Pila? 1, 2? BS ang presyo ba? 1,100 1? So, mahal jud ka doon ang mga wall frame dari guys sa Garisano. Pero nice kayo siya. It's supposed to take tik-tik Nemo. Ano sama ka mo uli? Nasa man si Papa nimo? Ama, asa si Papa Nemo? Mong Papa Johnson asa ina. Ama, asa si Papa? Si Papa ma. Wala itingog lagi. Na-mute siguro nimo. Dapat tong i-kusgan. Ako sa uglame. A few moments later. Ilang ko gatas. Sayo ko di mata. Bright man na sana bibi. Huh? Honor man ka no? Nga bis in. Kulay absent. Masa ka kanang Ay, isa akong absent. Isa ra. saray mo absent. Nya first honor ka. Kisa may first honor. Ay, ikaw di first honor. Daghan makang medal. Daghan kang medal no kay maglimpyo tas kwarto kay kuan. May bisita. Na may pan oh. Hindi ka ganang pan. Okay, mamahaw na kakaron. Sa pa kayo maligo taron. Ngayon itong kuan ang biyo. Bumbil. Kaya nasa ati ay ito. Nagkuan siya ka nang naay. Kural na diri ba para landong po dya. Nindot po siya kay kuan man ka nang sige sa pamuwak. Uy, danti nga nung nagpainit man ka diha. Nindot ni siya ikural man na nagkural ko sa likod. Kung ikural sa likod kay arong malandong. Init na kayo sa city para init na. Yang gigawas dari aguan. Ang bisiha lagi ang gigawas dari ag sisiw di ah. Oy, Mingming. Ang ipaintan. Kuan na sa kabuok. Kunom na. Nana ka bantay sisiw. Ayaw lang piso ha kay ayaw kumuta ha. Kay kuan mamatay. Ana alang gawas ana. Na. Mahaw kuno mahaw. Yang sudan kay kuan kanang suriso. Kaon mo di sa suriso. Hipos po siya siyang kwarto. Mo na iyang kwarto di sa pwedeng kami dili gay mi pwede mo sulod ani iyang kwarto. Mo ni kwarto liza oh. Yung mga koleksyon niya oh. Ay si Crystal unta na. Talangan ani ba? Importante mo na kung mabot ka na kung siling pa. Iyang kwarto man biyo di pwedeng mo sulod si Sheena dani kay manguan to manguri-kuri mga dulaan ba yung mga anik-anik diri oh suya Crystal lang yung mga anik-anik gani koleksyon niya oh barato na siya pambikay mga kuara man siya ka na murag
Kasi tawagan anak sa mga 7-Eleven. Mga koleksyon niya mga sakyanan na natanan na. Saon na ako kung garahan niya, di mo ko kapalit saon na ito. Hala kang Crystal maring pink. Iya diha may ko pang. Kaya maghimo ko sa gihana siya siguro. Ano guys, madung adlaw. So karon pa jud ko naka-intro. Naaday ko'y alaga na rin guys kanang kuha na siya. Anak na siya sa pagubang ni Papa Edi ba kay nama sa hospital. Kuha na magpito na kaadlaw. So di man siya pwedeng maggawas guys kay mura man siya na mild stroke kanang di makuha na gihang kamang tugtiil murag maglisid og tindig ba kay murag way umoy niyang pikas lani ba lawas ang tugtiil ka na magsigig kuha na gihang labad kay nalagi na siya kuan kanang murag kanang sana Bill's palsy man na siya sa una na wani dya kanang tuman bitawag ka ng maintenance kay high blood lagi so lisid ka dyan ng high blood ug di ka mag maintenance kay nakuha naman na siya guys murag nahiwi na siya baka murag naana na siya so bata pa na siya murag nahiwi guys murag 29 na siguro yung edad na murag nahiwi siya ba dyan ka na siyang mata mo na kuan nagbantay pa ng Crystal sa ulas gamay pas Manila siguro nakabantay ni sa mga 1 year kapin ni Crystal. Ya. So naka-decide siya nga mag-working student mo nang nag-working na siya dito sa kuan sa mga Madri to sa Manila sa una so nakahuman na sa eskwela guys murag accountant na siguro ijahang kuan dana kanang course kay nagtrabaho man na dali sa barangay guys sa murag sekretary sa barangay wala gyud na siya na kuan taas ang dugo niya kana laging arang kainit pud karong panahon na kuan siya so andun karon guys wa pa siya makagawas man na ako'y bantayan dali nga bata kay nagbantay na laman kay di man pud ko pwede nga ako'y mo adto dito sa kuan hospital nga mo bantay pero niadto po ko guys 2 times po ko dito unja murag trauma lagi ko dito sa hospital kay na sila dapit sa emergency ba nanja makita na nimo nagawas nimo nga naay mga naa dito nga gipang emergency so na ko'y nakita na to guys kuan ka nang gitigbas siya hang anak ang anak ang nitigbas siyang amahan so itigbas rin siya na basta nakikadong samad guys sa mga pila ka adlaw po pagbalik mo na to guys naapoy amahan na pud nga giluba sa kuan anak grabe manayin ko nga grabe jud ay ang panahon ron sa sobras ka kuan na jud grabe nag mga ang mismong anak naman ang mo patay sa ginikanan pero ito nga nahikadyo ron ang panahon kay kami gali sa una guys di magali mi makasukol sa among tatay nanay kay malay nang giingan guys nga ug unsa lagi pud ang pagpadaki lagi sa atong mga anak mapud na yung kuan lagi pud man ang makaingon po ko murag sala pud sa mga ginikanan bitaw kay wala sila nag tudlo og maadyo sa siyang mga anak manang na kuan siguro nga nang palahubog nga nang kanang dili na mo respeto unsa lahi na magudon ang mga tao guys kay murag di na makaila og kuan kanang mga makainom na ba di na makailaw nga ginikanan na nila manang usahay og maulian na sila magmahay na kay na may isa ka kuan ito nakaistorya na gizahang asawa nga malagi na lagi makaangi lagi ka na mag-inom sa mawad-an nagbuot ning mga mahubog na nga na ba grabe man jud kong hala luyan ni tatay uy kanang dugay jud mawa dugay na tangtang ag kanang hawiranan na sa kutsilyo guys when nakatakam dali sa tijan unsa kay di man kuan sa doktor murag pila ka adlaw pila ka oras pa to siya dadto nga nagstay kay murag lisod siguro doktor kuha na tong kutsilyo diya kutsilyo guys ila ra man siyang gi butangan og kuan kanang mga panapton ba para di siguro mo gawas ang dugo
Asa man ka dali? Sina? Ay! Sina! Agad na to kasada kay ma. Ako guys ko magkakasuway og bantay og bata ang god. Walang karon pa ko makarealize nga di magbantay og bata. Kay kuan. Kag sunod-sunod kay kag matug kasada. Nagwa pa na makita ini dagan na siya panong kasada. Dili mo tos kasada ha. Kay naara may kidnapper dadto, isakay ka sa kuan. Dali. Sakay niya ka sa bandad to, dadto na kag Cebu. Ako na siyang gilingin-lingiran dari guys. Wala naman siya bagin. Grabe guys. Ang panahon ron naghan magukuan kanang bitong di na maka-adjust sa ilahang kuan labi na sa mga kalsada ron guys, daghan kadto mga init og dugo o init og ulagi. Kanang daghan kadto mga gipang napoy isa ka kuan na to nga nabuak pa dag-o guys kay gi kuan baka nang gibunalan kuno pudto siya. Dako kadto buak sa uon di man ang bandaring among ospital daris uslob kayo say di man nila kaya na mga nga naman ang isa i-repair ato sa mga dakong hospital nga na. Kay wala magoy mga ang hospital diri sa mga guys, di walay kuan, walay mga gamit ba. Walay CT scan, wala tanan ba nya man tong adto pa ka sa ladyo mo adto. Jag hapon dito ang mama ani gi kuan gida sa karkar kay dito gi pa CT scan kay kinahanglan sa CT scan kay wala gina gisang wala lang ko nag-video guys. Aw na ko yung mga video dari pero di man nato pwede nang i-appelan sa tang bag ba. Kuan lagi kanang iyang dari mura sag nahiwi ba. Mura maglisod og istorya. Diya mura blurred agi sahang pananaw. So nga na din na og high blood guys no. Kanang mura po na siya og kanang naisakit sa kasing-kasing ba nga mo basta mo atake. Dili mo sunod dito sa Sina ha. Buon ta ako nya kay nagbantay malay ko dani mo lakaw. Hapa na siyang kuanon guys nang liguon pa na sa ron. Himala nun sag pamahaw asan sang liguon. Diya nag kuan hasan na silang ibilin kay lakaw Miss Nicole. Pag tumiog gaysano kay moan mananaw miog mga wolfram. Kay hapit na lagi moabot ag kuan guys. Bila kaadlaw na laman guys, moabot na si Mambi. Una nang handa jud mi dari kay nang limpyo mi, ihanan tanan nagto likod. Nak. Call. Si Kuko nagpa kanas anak mi kay naghuwat siya nak. Si Kuko na lang may wanha na pakaon. Dali ko. Ang bibi. Tagay ko gamay bi. Gahuwat ng taon si Jo. Dali ko. Ang dugay mo ko pa ka na. Oy. Dali na lamang ka dali. Isa pa. Dala. Dala ka dali. Tuk. Dan tubig kayo makapil-apil ko doon. Inuwi mag-udis siya guys kay kuwan. Kaya mo inam tag-tubig ron. No ini siya kay kuan abritan dinak buta. Buta ni siya. Pero arang ka kuan siya baka nang butan man pud. Amo tadi isud sa bahay ba ya. Kaya piran laman na siya para malibang. Ay, Ginoo ko Lord. Butan mo kini mga bantam. Daghan ako bantam din mo lagi na mga piso dari oh. Unom niya na pa di kuan dadto na pa di duha ka paglumlum yo pagi kahuman ag inahan ana pa nakahuman og pabiso
Tubig, tubig. Asa na magiging mo ng tubig na? Diyan na kasi Sheena dito. Asa na to rin? Gawas na ako. Bantay lagi yung bata lagi guys. Nana kay ligo na mga alas mga alas 10 siguro guys mga tumiuguan kay mga lagi may wall frame. Kay pabutangan na dyan wall frame ag yung kwarto. Jagahang kwarto guys kay na may wall frame. Kay des ni Agi nagkita na si Jan duhar lagi pud kabuok. Dapat lagi ang tayong paliton sa duhar lang pud kabuok mga nabilin pero karon daghan na siguro gi-stock. Nagadula siya dito. Luwi bit ni bata guys ug kanang bijan hilak ba yan na siya naging adlaw niya. Kuan si Jan kanang kanalaman sang gipasilpon ba. Pero malingaw ka cellphone si Jan niya. Ijang ipang search dadto kay bright man ang bata ah. First owner man na murag mag grade 1 na siguro na karong klase. Or mag kinder 2 ba na usa na. Kay naman diri guys nga na kinder 1, kinder 2, kinder sana. Sa una si Crystal kay kuan man to na nursery. Nja marag prep ka na nja. Kinder sa mag-grade 1. Si Crystal sa una guys nag-bis in kuan po na siya. Na first po na siya sa kinder pa niya nag-bis in English. Bis in English na si Crystal sa una sa bata pa. Yung wala ginawa ko nakabantay na nila kay si Crystal wala ko makabantay guys kay ang una dyan na nagbantay na ni Crystal si Kuan, Jijin. Baby pa na si Jijin ang nagbantay ana. Siguro pagka Kuan ni Crystal mga 1 year ka pina. Matos Jijin kanang ikaila man sila ni Junjun. Kuan mato nga ning hawa na siya kay gipasud mas Jijin sa among company. Nga gikuanan gipasud si Jijin og trabaho. Mato nga gikuha na mo si Kuan kaning na hospital karon nga ni mama daning bata Shailini. Ito matong pagka kuha ni Shailini kini eskwela man siya ag nagworking man siya dito sa mga madre. Matong gikuha na pud namo ag tiya isuon sa lola ni Crystal man na po among gi pabantay hantod nga si tiya ning dugay didto murag niabot siya og mga 5 years kapin. Murag 5 years kapin si tiya nagbantay ni Crystal ug si Nicole man ang grabing kapanton na silang duha guys. Kay strikta ka dito tiya dito sila pwede magwas-gawas, padlakan to sila sa sud sa bahay. Dito sila maka duwa. Nawa sila kasuway jud og kanang maglaag-laag na man sila si Nicole si Crystal karon guys. Nakuha na sila napanton na sila ilang bantay. Mana guys kanang napanton na sila Crystal ug si Nicole kay strikta ka dito sa tiya. So murag ngawa si tiya murag mag grade 2 mas siguro si Crystal o grade 3 yan na. Uli na si tiya diri sa Cebu. So mga to pagka grade 3 na wala na may bantay anak nila silang duha na lang ni Nicole grade 3 si Crystal. Kanas Crystal kay grade 3 grade 4 mukuan pa na siya magdidi pa na sa buti. Basta na kuan na sila mga bata si Nicole grade 6 na o grade 5 nakaibaw na siya magluto. Grade 5 gibaw na magluto imo ra nang binlan og kuan siya mga lutoon nun. Gibaw na sa magluto. So mo na guys kanang mulakaw na emiron nga kuan sa lang ko dari guys. Kaya lagi bata ang bantayan. Humana na siya nagkuan be. Painom na sa gatas. Ang sa painom og gatas so guys. Kuan ka nang mulakaw lagi miron kay karon mo puli man kuno ning Amanda ron og bantay adto sa ospital nya muli pa to yang papa. Si Amanda raman si puli-puli dadto kay wa may mga igsuon nya. Daghan na sila igsuon guys. Murag mga siyam sila ka igsuon. Kung wala gina lakaw na dyan. Ang mama ani kay Mas Manila. Ang isuon ni Papa Eddie to Mas Manila naman ang wala jay makapuli dito. Daghan mga igsuon po dani kay nag-eskwela man pud sa
dumagiti ang tulo ka isuon. Walang wa di mo bantay man si Amanda. Kay si Arvin di pa pud pwedeng mo bantay kay laki man sa magpuli og kuan. May diaper. Kay gi-diaper man siya guys. Si Amanda ra di ang pwede. Sa mo to guys kanang lisod ka adto magkasakit guys kay nakakuan jud na sa una nga naoperahan si Cristel. Katupong na dinggis Cristel sa year 2018 na dingginas Cristel kuan pud mi pito pud mi kaadlaw sa ospital wa jining kuan na mo guys wala ining tambayayong pun ha guys man makaingon jud ko nga grabing lisira jud ka jud ning na ma-hospital ta nga wala mo tambayayong nato bahal mupuli man lang og bantay ba nga na kay ang importante man jud ka magbantay sa ospital nga na wala ra jud kanang kamera just Cristel nga kuan kay sinikol tong time eskwela man og college ja si Papa Eddie di pun ha pwedeng pa-absinin kay kung absent si Papa Eddie asa mo pa muhang kanon wa say sweldo nga na manang diyang bana na ron guys kay driver man nag tricycle ja wa man puy kuan ron ka wa may klase wa man puy mo biyahe ra man na siya magsundog mga estudyante nga na so puli-puli na lang silang dos Amanda malagi na ako dito pugo manang nakakita lagi pug mga nahitabo lagi sa ospital manang lisid ka jud magbantay so mura kag matruma ba so guys ga kuan lang po dari guys kay so istorya lang po gamay habang kabantay po ni bata kay gadula siya guys nagdasag mga buhangin ba nagi buhangin sa dagat kuy dito ana man ang ipainom og gatas para po nang di papamahaw ana ipainom og gatas kay kuan bata pa baya siya ana sang gipalitan og kuan bird string nga gatas paitan pud nimo nagtimo kay mga duk man sa lami sa lami ba niya ibutang street kuha na silang lami so mula ka lagi meron guys kay wala lagi so wala lagi yung palit ni og wall frame kay pabutangan man og wall frame ag ijahang kwarto pod ni Cristel sa sala ang sa kusina na makigibutang nga kuan diha kanang niara siguro guys og makakita ko nga nindot-nindot atos dumagiti ana pang kitchen ba nga frame wall frame mga pang kitchen. So niinit na guys, arang nang inita bisan og alas City parang nakainit. So mara to guys ga istorya lang po dari gamay kay habang gabantay ko daning bata. So mga niaging adlaw na ako'y mga order di ko. Di madula lamang guys nga natay makuan ba. Natay income kay karon wala man ko maninda kay may klase. Sunod kuan na po jo na po kupuhon ng klase maninda. Diya katong mga nangutana nga asa ko hindi ra makita na ninyo asa ko mag-travel kapit na guys pila ka days na lang magkuha namin ka ng mag-travel bitaw mga narbaho ra po ko guys so mara to guys atangi lang ninyo guys kay maad tumiog guys ano kay mananaw mi og wall frame hours pahigda siya duha mo na ya patindog malayas niya oh. O kana. Siya mambiyo kay nindot pwede siya sa imong room. So nay daghanda ri pero mga pahalang. Isa. Ang usa kay ballerina. Ganahan po kog butterfly nok. Ayaw i-over oy. Dili sa emphasize na kani blue uguan naikoy butang lang ko nami o prim sa pagkaon sa iring kusi-kusiwon mo guna pagkaon sa iring mahala na no 310 325 na naman naka promo kanina ma'am kuan sa bowl
Uguan ka ng panghugas sa plato. Guys, plaster sa nina mo ni asa nila put nimo ibutang ni. Salamat kay Mambi kay ang iyang kwarto guys. Butangan po og frame. So ni mga frame dato tagkuan kanang mga gipang painting ba? 1,000 kapin. Canvas na eh. Ang kaningo sa dilig ni canvas. Sa kasit ni siya ko ano. Okay ra na siya color. Okay ra color. Diri na diri. Na. Paris mo ba? Tulo na. Square ako sa ano. Asto nga ang sa Pagkinig ako. parehagod sa atong baligya dito sa Manila nga pares-pares. Pikak na pikak. Itisting ko na butang na to. Asa na to plaster. Oh, di ba? Nice. Ngano man siya nagpatunga man siya oy. Di ari siya. Oh, diha bitaw na. Dito oh. Ako bito kayo ma, kaya ganun tong tulo kayo nga dako. O sagdi lang kay ugkuan pwede na tong alisdan og. Di, na bagay ni kay pair jud siya. Muro jud nang nabilin nga pair dito. I-plaster na pa kay katong pink kang inday man to. Yang kang Mambi. Asa man niya kamambe? Kani. Persito ara. Pero nindot diya ha. Ganahan. Ako gapili ani. Ganahan ko. Oh. Oh, Iyan ako no call. Nito man gina. Gana gani ko ana kay colorful kayo ba? dapat imong design jud is dark kay ang wall mo light. Siya nagpili na na. Mo gawas jud ang color ba. Kay kung brush light man gold, dili mo. Pag ako ari dari di sakto. Gwapo mo po niya ako ah. Hala taas lagi na siya. Ay pareho ra. Maura maguna siya nabilin. Ay di pataas na. Maura maguna siya nabilin. Wala na spot. Pero okay lang par ba ko pod. Magtawad na meron guys. Pero ra bang design ana? Ang kang hindi ko na isuway na to. Hawid ko no. Isuway na to sa kwarto niya sa dapit na. Ganahan ta kung dako nga canvas ba. Alas to nga. Ay wow. Ano kung giyon ako na? Diha lang. Tunga ra gina siya, center gina siya. Mo kung giyon ni Cristel kung ano man gani usara nga dako. Pero Kay dili mi para dili mo overcrowded ang pool ba kay nabe ni usara jud. kay butang man yun hag mga picture niya. Okay na, basta ka na dahil na diha usara jud dili para dili magkatag ba. Ano ang imo nagkatag to? Poster mo to ako ah. Murag maninda og printer. Kuan man yung marag ako siya. Siya og kanang tungtunganan og Apres ang inday na. pero kaya siya light color. Ayaw ko na po tumaw cellphone ko. Pang Di. big side jud ni kay kanang unoy na kay cellphone ibutang. Tubig, inom. Matulog, tubig. Dili ni mo madaganan ang cellphone ba? Di naman ni mo idulog ang cellphone. Na kay mga butang igamit ba? Ako man ta na. Saan siya? Heart na siya? Oh. Skin na matry ang Ayaw man. Nice. Asa na sa DIY Sa- na? Oh, kato sa DIY. Siya na lang nabilin, mapalit na ako kakuha. Magkaroon ako ng slag stock nagamit jud niyang ipalit ni Mambi nga kuan. Siya tawag na pa? Drill. Nilagdari guys na. Nice kay siya. So kuan na siya canvas, mo ni among mga Sakto lang na maubos niya. Uy, kay para dili mo bagsak sa bulo. ang canvas na niya kang kanto may mahal. Kang print. Kang may print nga naman may mahal siya. 400 na siya. Yan ay joy, aw ka na siya 1,100. Kani usani sa kasit. Kuha na siya 960 na sa kasit.
400 ng book ani. Ito 400. So, sa kwarto ni Cristel to. Yan ipalit day pud mi og kuan kanina. Kunanan pa aswata. Yung buhok kay di siya ganahan og kuan guys sa nang sago lagi hang labunon nang palitan pud namo siya. Ana. Sibog gamay Kamay pa dong sa Santander. Na ay dili pa dong dito lungsod. Kay dako gawang dito oh. sige gawin pa lungsod pa. Kanila guys na kuan na jud siya na taod na. So diri napita guys magbutang ra si Nicole og unsa to na katong wall clock nga kuan? Digital ngo, ha? Oh, digital ko clock. Mo naman siya uso ron. Diya sa kwarto ni Cristel na pud may gibutang nga usa ka kuan guys, oh. Kana ko pa na mahuman ang ijahan guys kay kanay ijahan ni sang butangan og mga tong pagmismis niya katong daghan man siyang mga picture guys nga napila-pila sa og kanang mga pageant ba. So ija pa na ipa-print amo pa na alisdan diha nga tong mga nag-pageant siya. Kuwang pa na siya og duha diri kay daghan sa picture nga kanang nag-pageant ba. Diya dari sa ubos diya kuno nang ibutang tong iyang mga medal, mga nadaog ni diya nga kuan. Diya man iyang ibutang guys nga canvas nga flowers. Kana siya nga flowers guys. Ganahan po ko na ni diya kay ganahan po sa Cristel sa kuan diya mga flowers. So darito sa room ni Mambi. Ano po na siya. Di ba nice? So dani hapo po nang butangan og canvas kay nako ni mo abot nga bago nilang mga stock mga next week. Butangan po siya nagdakong canvas diha. Nga paras kang Cristel pero di parehag kuan. Diya gipalitan po siya namo og kuan. Kanang table. Inom siya og pwede siya butangan ng mga unsa ba. Nice na kadyo Mambi mo ang room. Jaganahan ko kana guys. Kay na bagay pud sa wall. So nabagay pud sa kurtina. Bagay pud dari sa nagawas nimo na idahang buwak. Ito guys. Bugnaw di dari lugar guys ug imo ning abrihan. Bugnaw dari sa sud. So salamat kay Mambi. Salamat kay Mambi. Si Mambi may nagpadada na guys para mamalit nila ng tanan. Kung wala si Mambi guys, wala pud ni tanan na mo kuan ni.